Tungod sa nasinating problema sa supply sa kuryente sa isla sa Siquijor, personal nga giinspeksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang power plant kaganiha. Sa iranta ang update sa gipahigayong inspeksyon live gikan sa Siquijor si Fem Marie Dumabo. Fem? Ses Unom ka buwan kanang gihatag nga ultimatum ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ngadto sa Siquijor Island Power Corporation kon SIPCOR aron masolusyonan ang energy crisis nga nasinati karon sa lalawigan sa Siquijor. Unom ka adlaw human gideklarar sa Siquijor Provincial Government ang pagpaubos sa isla sa state of calamity. Personal nga gibisita sa presidente ang power plant sa SIPCOR sa barangay Candanay Sur sa lungsod sa Siquijor pasado alas 9 kaganihang buntag. Buot niyang makita ang kahimtang sa power situation sa probinsya. Iyang gisusi ang engine diesel unit, control room, transmission line ug uban pang parte sa planta. Uban sa presidente ang mga opisyal sa National Electrification Administration o NEA, Department of Energy, Province of Siquijor Electric Cooperative ug mga opisyal sa Siquijor LGU. Matod ni Engineer Jonas Tampos, ang SIPCOR plant head sa lungsod sa Siquijor nga nagsugod dito Mayo 13 o usa ka adlaw human ang midterm national elections nga nasinati ang halos kapin sa 4 ka oras nga power outage. Mas ni grabe kini nitong Mayo 23 nga moabot na og kapin sa 8 ka oras ang power outage. Tungod ni ini, apektado na ang mga residente, mga trabaho, ilabi na ang online jobs ug tourism industry sa probinsya. Ang power outage resulta sa pagkaguba sa 4 sa 6 ka mga generator sa planta ng SIPCOR sa Candanay Sur. Samtang usa-usab sa 4 ka mga generator ang under maintenance sa planta sa SIPCOR sa Tignaw lungsod sa Lazi. Midugang si Tampos nga dunay mga hangyo alang sa postponement sa mga maintenance tungod sa election o mga fiesta sa lugar. Hinungdan nga mas ni grabe ang problema sa mga generator unit. Kasagarang moabot sa 10 ka adlaw o kapin pa ang maintenance sa kada generator. May isang rental na tayo nandun sa Lasi, saka may incoming pa isa. Darating sana ngayon, yata. May samayin. Ang Palawan man, ma'am, ano yon kay Porcelco yon kasi tumulong din si Porcelco. Samtang matod ni Antonio Almeida, NEA Administrator, nga sa gihimo nilang initial assessment, maintenance issue gyud ang hinungdan sa power crisis sa lalawigan sa probinsya. Nagtinabangay na ang NEA, Porcelco ug SIPCOR nga masolusyonan ang problema. Malaking tulong yun dahil 2 megawatts yun eh. May dependable yun na 1.7 or 1.8. So ngayon ang deficit natin ng 1 mega, almost 1.1 mega na lang eh. Isip dinali ang solusyon, matod ni PBBM o sa rental generator ang gipadala gikan sa Palawan nga pwedeng mag-supply og 2 megawatts. Hinungdan nga gilantawan nga mag-normalize na ang supply sa kuryente sa lalawigan sa katapusan ning semanaha o sa sunod nga semana. Gilantawang moabot ang genset karong adlaw. Matod sa Porcelco General Manager nga naa sa 7.3 megawatts ang pwedeng masupply sa SIPCOR karon. Samtang moabot sa 9 megawatts ang peak nga demand sa kuryente sa probinsya. Challenge ni PBBM sa SIPCOR nga makahatag na gyud og permanenteng solusyon pag level up sa ilang facilities ug uban pang pag-upgrade. For our short-term solution, yun na nga yung dalawang genset. Tapos we have given ourselves, sa usapan namin, we have given ourselves a deadline of 6 months for this short-term solution. By 6 months from now, we will then impose whatever new arrangements that we have to do so that 6 months from now, we do not have to resort to the emergency gensets. Now we have to think about fuel supply. Now we have to think about the development of even the transmission lines. Says, nisumiti usab og mga requirements ang Province of Siquijor Electric Cooperative ngadto sa NEA aron makakuha og Certificate of Conformity alang sa pagpahigayon og bidding alang sa tinguha nila nga dugang power supply aron di na gyud magkaproblema pa sa supply sa kuryente sa lalawigan sa Siquijor. Says, Dagang salamat, Fem Marie Dumabo.